Samtang naminaw ko sa unang pagbasa o gabi inisud sa nisang una-una, interesting kayo, dili na mo akong wali. Pero ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas. Ang sunod nga linya mo'y interesting. Apan pagkalisod nga pangitaon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa alahas. Apan pagkalisod pangitaon. Isas kamot ang mga buutan nga asawa. Di ba? Pagkalisod, may ragyod di ay wa ko magminyo. Bitaw. Bitaw, gisulti na ha. Ikaduha. Nag-uwan? Ikaduha. Ang kaanyag sa babae, malimbungon o dili mulungtad. Malimbungon. Nga naman, sa panahon kuno karon, ug makakita kuno kagwapa, kinahanglang imong tutukan kay basig laki. Aw. Kung makakita kuno kagwapa, hi, Kit. Kung makakita kuno kagwapa, tutukig tarong kay basig laki sana. Bitaw, wa na sa wali. Ako naglingkod ko ako ni ilakbit. Dili na mo akong punto. Akong punto mo kini. Dunay lingwahe sa negosyo nga gitawag og ROI. Unsay tawag ana, sir? Unsay kana? Return on investment. Nga it is a financial parlance nga ni invest ka, ni negosyo ka, naa ba kay ganansya or lugi baka. Importante ni kay atong nakita sa bag-o nga eleksyon nga nahuman, dili intaw na negosyo kay ni-invest ra ba mo? Aw. Anya nay naganansya or giugom sa purok sa mga leaders. Di purok, sorry. Giugom sa mga leaders. Dili na mong negosyo ha akong ipasabot. Kaya ang ato bang eleksyon sa Pilipinas, negosyo og circus biagid siya. Let's save it for another day. Pero ang pag-invest, ang atong og sa tinamban pa, kung atong i-apply sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi hinatag. Mabungahon ba kini? Naa ba tay gamit? Or sagbot batas katiling ba? Aka na, mas grabe na ka-harsh. Naa ba'y gamit? Naa ba tay gamit? Ganun naghisod man ko nini. Let's zero in on the gospel. Ilabi na sa ikatulo nga sulugoon. The third servant. Una, sa dayhang nakadawat siya, wala niya i-invest, hinunua. Giunsa niya? Gilubong sa yuta. Ikaduha, nagpadayag kini, sa dihang nagkukabildo na sila, nagpadayag kini, it revealed the superficial nature of his relationship with his master. In other words, it was a relationship out of fear and not out of love and respect sa iyang amo. Ikatulo, ang amo, iyang gikahadlukan o dili, wala siya'y tanaw nga tipik ba kini siya sa iyang panimalay. Wala siya'y respeto sa iyang amo. Ikatulo, it also showed his lack of self-esteem or low self-esteem. Nga naman, kay tanaw niya, he did not see himself fit to invest or to do anything with his money. He did not see his capacity or giftedness. Instead, he compared himself with the other two. And in the process, iyang gimaliit. Kung sa term pas mga batanon, gimaliit ang iyang kaugalingon. O worst, iya pag yung gipasanginlan ang iyang amo. Nga naman, kay nasayod ko, nga stricto kay kang dako. Uy, nasad-an na nung amo. Nga wa niya invest. Kita mo? In all this, it was clear nga dili siya masaligan nga sulugoon. He was not a trustworthy servant. He did not love his master. He did not love himself. Balik ko na ko. Ang third servant, gitago ang kwarta. Ang iyang relasyon sa amo, dili di ay relasyon nga nindot og respeto. Ang iya, kahadlok ang patigbabaw. Wala siya believe sa iyang kagalingon. Wala siya salig sa iyang amo. There's a very important life lesson here. In all honesty, kitang tanan, pwede gyud kaayo nga mahimong third servant. Nga naman,
sa kinabuhi nato, instead of looking at ourselves and counting our blessings, we find ourselves bitter and we look at other people with envy. Bitter, unya masuya nanunta sa uban. Diha sa kasuya magikan ang dili pagkakontento. Tino dili. Di ba? Kanang magtanaw ta nga ubos ra ko, dili ko unya ikahuman ana magsikag pangaway kay masuya ka sa uban. Ikatulo. So instead nga mapasalamaton ta, we complain about many things. And exactly, we end up bitter and unhappy diha sa atong kinabuhi. Ilubong ang gasa kay way salig sa kaugalingon ug way labaw sa tanan, way salig sa Dios. Kini mo'y keyword nga akong pick-upon. Pagsalig ug salig sa kaugalingon. Ang pagsalig sa kaugalingon importante kay una. Makita nato ang unang sulugoon. Pagkadawat niya unsay gisulti sa ebanghelyo, pagkadawat niya milakaw dayon siya ug iyang gi-invest ang kwarta. Dayon naka-interest siya og 5,000 ka pesos. And yet, mao say gibuhat sa ikaduhang sulugoon. Ang katapusang sulugoon nahadlok. Tungod sa iyang kahadlok, iyang gilubong. And so, like many of us, sometimes we are seen with potential. Kita, di lang sa simbahan, bisag sa classroom, bisag sa civil society, tawgon ta sa pagpangalagad. Ang muduol noon, ang katong dili takos. Di ba? Mao na nahitabo. Kita ko niya, dili ni pasangil, kita ko ning meme sa Facebook nga, uy, kuyawan man lang taaning among mga tambay sa iskina, uy, managa naman dayon, andam na magtaga na mong halagad o serbisyo, pero tambay, unya, dili gani. And yet, diha sa simbahan, makitaan gani, og talent, murag ukay-ukay ba? Ninduta na mo sinina, uy, ukay-ukay raman ni, di ba? Magana ta na, sakpan noon, pwede na kita tumaingon, thank you, di ba? Maingon man nga, ninduta na mo sinina, ayaw, pinalit raman nila ako dito sa naga, wag-wag man ni, ukay, di ba? Pwede na kita tumaingon, ninduta na mo sinina, salamat, di ba? Salamat niya. Lakaw rin ka Miss, kitsa itong, Miss Nicaragua, kisa to? Miss Nicaragua sa Miss Universe, lakaw rin kag pinaanak, kay nindot kay mo sinina. Muingon pa mga, mausad na usahay. Kanang, Miley ka mo kanta, dili Father, dili Father, Miley ka kanta lagi. Sige Father, day tape o side B. Di ba, nga naman na, kanang dili ready, pero ready dito, ano ba, di ba? Kanang, gwapahon ra ba ka, dili Father, di ba, nga naman, di ba? Or kanang, may ka mo, decorate, dili, kanang nga na, gani, kanang dili na to, kay atong tanaw, what ay salig, of course, ang confidence needs practice. Kana bang, ang pagdawat nini, kinahanglan makaamgo ta. This is important. Nakaamgo ko pamalandong nini. Ang atong talento, pulong pa sa usa ka manunulat, with our talents, gisaligan ta sa Dios. Ni-invest ang Ginoo nato. Ang atong talent usab, kung makita sa kinadaghan, ilabi na sa simbahan, ni-invest sa tanimo. Ni-invest ang katawhan nimo. Ni-invest like the Master. Others, including God, are investing their trust in your time, in your effort, in your love, and in your talent. In short, others and God are investing or are confident in you. Ang ato lang tingali nga ni, kung gipiyalan man data, gisaligan man data, we have to do our part and we have to do our share. Dili pwede ilubong ang gisalig sa Dios kanato diha sa daghang mga rason. Busy kay ko pader, kanang ay dili ko kay bawo anak pader. Instead of emerging, instead of empowering, instead of evoking your talents, ilubong diha sa daghan nga mga rason. Dili mo tahan sa kaugalingon, dili mo muhalad sa kaugalingon, dili mo hatag sa kapasidad, dili mo hatag sa gasa. Ngano man kay basig mapakyas niya, basi niya maka-frustrate niya ko, basi niya di ko ka-fulfill sa expectations sa uban. Naglabi ang basi kaysa paghatag sa kaugalingon. In other words, anaa ang kahadlok nga dili mo invest. Anaa ang kahadlok nga dili mo take og risk kay way salig sa Dios ug way salig sa kaugalingon. In other words, we do not want to take risks.
Ang kontra sa wise sali as a confidence is do not want to take risk. Notice the first servant, ang ingon, the adverb used is diha-diha, immediately, nagdali, nilakaw, aksyon agad. Kaya nga naman, kay kahibaw man siya, nga, gipiyal to niya, kay nisalig. Iyang gi-invest, do na siya confidence, ug nasa siya dakong pagsalig sa iyang amo. Awa ha? Notice the relationship. Gisaligan siya, nakagain siya og confidence. Gisaligan day ko sa akong amo. Ug misalig usab siya sa iyang amo. Ang ikatulog, iyang gilubong, walay salig, nahadlok. Mao man gani na sa itong kinabuhi, kung mahadlok man gani, sound, kung mahadlok man gani ta, nya dili ta mo risgo, pildi na tangdaan. Kay wa man ta mo risgo, di man ta mo harong, di ba? Mao sa nas kinabuhi, if we fear already the unknown, mag-urong na lang ta. Wa na tayo mahimo. Pildi na tandaan. Mao kini ang gilatad sa atong unang pagsab. Ang confident talig will lead us to fruitfulness o pagkamabungahon. Mao ni ang hiyas sa maayong asawa. Naay maayong pulong ang unang pagbasa. Ang maayong asawa, kasaligan. Ang pangutana, kita, kasaligan ba ta? O sa mercury drug pa, gamot, maasahan, gamot ay laging bago. Mao ba na? Anto kinabuhi? Or kugihan ba ta? Kung sa video pa, we find ways, di ba? Or manggihatagon ba ta? Kung sa Shopee pa, pagbantay sa 11-11 o 12-12, kay doon ay diskwento. Kaysa katapusan sa atong kinabuhi, mao kini ang atong gasa sa Dios. Ningon si San Ireneo, man fully alive is the glory of God. Ang tao, diya sa iyang paghatag sa iyang gugilingon, with his full potential, nagadaig sa naghatag sa gasa sa Dios. Na ako'y suod nga maestro sa Danau, naghandle siya og research sa grade 12. Ningon siya, sus, iyan ang gisulti eskwelahan, di ba nabalaw din siya. Sus, pagkabugo na lang yun ninyo dudong. Nga naman in taon ning imong papel, ningon din ang estudyante. Sir, ningon ra ba kapag estudyante man niya pag grade 7 o 8? Sir, ingon ra ba ka nga pag grade 7 ako, grade 8 ako, sir? Nga ang bugo, why bugo diri? Kay ang bugo, 2 oras dagat. Ningon sa dayong maestro, natingabit ako, nganong naaka diri nga. sorry. Sir Vincent Abanao. Sir, yung kaway bugo diri. Umaw lagi, nganong naama ka diri? Benbeno ara. Busa ang atong pagpahinumdum. Ang pahinumdum sa Dios kanato, for us to be truly praising God, diya sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. In the end, our talents must be used for the enhancement of humanity and in the service of the church. Ang maayo mo basa, lektor. Ang may mo kanta, kantor. Ang mga maayo sa music, choir. Sama sa Jubilian, salamat ninyo. Ha? Nya, sayog yung kaayo, ano ba? Di ba? Ang maayong nangalagad, ang mga mayog naong gwapo, nagpari, ang uban. Di ba? Dili tanang artista, dili tanang gwapo nag-artista. Ang uban, PPC President. Na si Roel. Di ba? Ang atong talento, in other words, ang atong pagpangalagad, ang atong pagsunod, pwede kitang mahimong altar servers. Ang atong gugma alang sa kabatanunan o sa simbahan, pwede tang membro sa POS. In other words, our talents are brought to good use in the service of humanity and in the service of the church. Murag ABS-CBN, di ba? In the service of the Filipino people. Nainumdum ko nga, di ba na may salida? Namatay na rabas Kuya Germs? Kuya Germs, wa mo mga batanon, wa mo kaabot ani. Ang nakaabot ani sila sa Mamburla, sila si Kuan, Sir Lydia. Ano sa ito salidang Kuya Germs Moreno? Walang tulugan. Walang tulugan. Ngano na misuri sa una-una karon? Kung inganat di ay sa atong kinabuhi,
Gipahinumduman tag nindot kay nga mensahe nga akong pikaapon gikan sa second reading. Si San Pablo nagkanayon. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kun dili magtukaw ug magmaugdang kita. In other words, walang tulugan. Diha sa tong gasa, diha sa tong kinabuhi, ayaw sig tulog-tulog, diha ay nag-ilubong ang imong gasa. Gamita ka na alang sa imong kabulahanan ug alang sa kadayganan sa Dios nga misalig kanimo, mi-invest kanimo ug dako ang iyang paghigugma nga makaya nato ang tanan. Sa atong kinabuhi, mausab kini. Diya sa atong paninguha, usahay mawad ang tagana, usahay mawad ang tagpaglaom. Mao nagingon nga, #laban lang. Kay ang Dios nagasalig kanato. Ang Dios o ang uban nagsalig kanato. Ayaw lang sa palabiin na usahay ginikanan nga sus, wag yung kay ayaw. Kana ra bang ianang isulti no? Wag yung kay ayaw, magdako yun ang maghunahuna nga wag yun say ayaw. It matters the narratives that we receive and the narratives that we give. May nalang gani na ay Dios nga wa mo yung watay ayo ang iyang gisulti bililhon kay mo worth dying for. Dili ang 500 kundi ang krus nga miingon duphan ta mo because you are all worth it. Amen. Manindog palihog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan, maang magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo.